Isip ambag sa mga mananagat nga wa pa makapanagat sulod sa pipila ka adlaw tungod sa kadagko sa bahon. Ang lokal nga kabahanan sa lungsod sa Cordova miapod-apod og bugas ngadto kanila. Si Loan Merondina sa report. Kay medyo milurang-lurang ang dagkong bawd, milawigikan sa Hitafe, Bohol, si Dario Tampos ug ang iyang apo aron matumod ang dala nilang mga isdang danggit, lambay, pugapo ug tambayang sa nagatang nilang mga customer sa lungsod sa Cordova. Matod ni Dario, tungod sa pagdaot sa panahon, menos kaayo ang kuha sa mga managat sa Nasingen Island sa Hitafe, Bohol. Nilinaw-linaw man, maunang nanagat ng mga tao. Pero hotel kayo, daghang kayong tao ni Tagiya. Tagi-jitra kayo kuha ba? Kagbayal kayo tao kuha para makalitong bugas. Apan sa lungsod sa Cordova, kasagaran sa mga mananagat, wa gayud makalawig sukad ni adtong Sabado. Matod ni Mildred Uy, fisheries technician sa lungsod sa Cordova, isip abag sa lokal nga hagamhanan, gihatagan og tagwalo ka sako nga tag 50 kilos ang matag Fisher Folk Organization. Samtang tagnapo ka sako usab sa bugas nga tag 50 kilos ang gihatag sa mga dagkong Fisher Folk Organization sa barangay poblasyon, Katarman og Ibabaw. Sila rin magbahin, ma'am. Sila rin magbahin. Ang officers rin magbahin. Say, for example, 10 sacks. Sila rin bahala magbahin sa bugas. Ang lungsod sa Cordova, adunay 13 ka mga Fisher Folk Organization nga may kapin sa 2,000 ka mga miyembro. Uba ni Godfrey Rillian, Luan Merondina. Balitang Bisdak.